Galingon og sa Holy Eucharist. Siya ang gipadala sa Dios nganhi aron pagluwas sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw. Og kini siya sa santos nga Eucharistia, siya ang panasab nga nagluwas o magluwas kanato, maghatag kanato og kinabuhing walay katapusan. Sa panahon sa atong Ginoo, lisod sila og reconcile sa atong Ginoo ug sa pan nga naghatag og kinabuhi. Nganong ang atong Ginoo nahimo mang pan nga naghatag og kinabuhi? Nga siya klaro man kaayo nga anak ni Jose ug ni Maria. Unsaon niya pagkahimo nga gikan sa langit? Dili siya Ginoo. Mao kana nga wala sila motuo kang Hesukristo magikan sa langit. Ang pan magikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Kinabuhi nga walay katapusan. Ang dili motuo kaniya, dili makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Siyang pan, siya ang Ginoo, siya ang nagluwas kanato, naghatag og kinabuhi gikan sa atong pagkamatay sa sala. Ang comparison sa mga tao sa atong Ginoo nga dili siya ang pan nga gikan sa langit, anak siya ni Jose o ni Maria. Wala sila makakita sa iyaha nga pagka-Diyos. Naluwas sila sa atong Ginoo nga nagpasakit, namatay, o niya nabanhaw. Karon kining pan nga naghatag og kinabuhi, mao kini karon ang muluwas kanila, ang maghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Mao kana mga kaigsunan ang atong gikalawat, ang atong Ginoo, ang pan nga gikan sa langit. Siya ang naghatag og kinabuhi, kinabuhi nga walay katapusan. Sama sa mga tao na itong panahon sa atong Ginoo, lisod i-reconcile ang pan gikan sa langit ug ang tao nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kung wala kay pagtuo nga siya Ginoo, nga siya gikan samahan, gipadala aron kita maluwas. Ug siya nag-institute sa Holy Eucharist, kining pan nga mao siya ang santos Eucharistia, aron dili lang kay pagpahinumdum kanato nga naa ang Ginoo, kundi
ang Ginoo mismo anaa siya. Sama nga naa ang Ginoo nga ni puyo uban sa mga tao sa iyaha nga panahon. Ang iyang presensya ingon ni ana. Kung mutuo kita kaniya sa atong pagkalawat, sa atong pagkaon, sa santos nga Eucharistia, kita mahatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Daghan kaayo ang mga butang nga atong himuon aron kita mahimo nga angayan sa pagkalawat sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. O karon ingon kag santos nga Eucharistia, kalawat kita sa iyang lawas, sa iyang dugo. Kay diha sa lawas anaa usab ang dugo. Siya sama ni adtong nagsakripisyo siya sa cross, nagpasakit siya, namatay, o niya nabanhaw. Giluwas niya ang katawhan, siya Ginoo. Sa santos nga Eucharistia, ang atong gikalawat, mao siya ang nagpasakit, namatay, niya nabanhaw. Aron kita maluwas. Ang iyaha nga lawas ug dugo nga atong gikalawat, mao kana ang Ginoo nga naghatag sa iyang kagalingon ngadto sa iyang katawhan ang Israel alang sa ilaha nga kalawasan. Dako kayo kini mao nga misteryo. Kinahanglan og dako nga pagtuo. Kinahanglan kita og dako nga grasya gikan sa Ginoo aron kita makapadayon hangtod sa katapusan sa kinabuhi. Kay kung wala kita mutuo, dili kita mukaon ingon ang Ginoo, mukaon kanako makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Mao kana ang simbahan sukad pa sa pagkagagmay nato. Gianad na kita pagdawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoo diha sa santos nga Eucharistia. Aron kanunay nato nga madawat, malimpyuhan kita sa sala ug atong maangkon ang kalawasan. Sama nga ang Ginoo nagluwas sa iyang katawhan niadtong una nga panahon. Sama nga didto siya dinhi sulod sa santos nga misa, inig kalawat nato atong madawat ang atong Ginoo, ang iyang lawas ug dugo nga mao'y nagluwas sa katawhan. Ug kita usab maluwas tungod sa atong Ginoo, sa atong pagtuo kaniya. Karon daghan kayo ang mga gikinahanglan aron kita makadawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Ang simbahan naghatag niining mga butanga aron ang pagkalawat mahimong worthy
worthy reception of the body and blood of Christ. To become worthy, doon ay i-prescribe ang simbahan bahin sa edad sa mga kabataan na mukalawat. Mao nga sa bata pa, ana-ana ang mga gikinahanglan sa pagkalawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Magsugod kita og first communion. Og diha ni ana sa grasya sa atong Ginoo magtubo kita nga mga Kristiyanos diha kuyog kanato ang Ginoo sa atua nga pagkuyo, sa atua nga pagbaklay ngadto uban kaniya kita diha sa santos nga Eucharistia. Kuyog siya kanato kay ang iyang lawas ug dugo dili lang kay presensya niya, kundili iyaha usab simbolo sa iyaha nga pagkaanaa sa pagkadiha niya uban kanato. Nindot kayo ang atong parokya dunay kada first Thursday dunay benediction, dunay pangumpisal. Kunya kahuma ni ana adunay benediction sa Holy Eucharist sa Santissimo. Mao nga usa sa mga butang nga gi-encourage sa simbahan to worship and adore Christ in the Blessed Sacrament, in the Holy Eucharist. Mutambong unta kita ni anang balansayon nga dugay na kayo nga gihimo sa simbahan. Pagpakita sa atong pag-honor, sa atong pag-worship, paghimaya nato sa Ginoo. Bisan dili kayo daghan ang mo anhi sa paghimo o adoration, apan kanang gibansay na paghimo ni ana dugay na kayo, wala ginawagtanga sa simbahan. Bisan kami sa dito sa Toledo sa una, aduna kami ni ana, aduna gyapon pagbihilya sa Santissimo. O dinhi sa ato, sa ako nang giingon, kada Huwebes adunay holy hour. O niya mangumpisal ni kahuma ni ana worthy reception of the Holy Eucharist. Adunay pangumpisal dayon na sa pagkalawat. Ato makita din nga anaa jud kining debosyon espesyal gihatag sa simbahan for the adoration, worship of the Holy Eucharist. Mao nga hinaut unta kining maong debosyon, no? Dili nagpadayon man gini siya dugay na kayo. Nga madagharon ta kita nga mo anhi mo bihilya bisan og usa ra ka oras. Ang atong Ginoo kun nahinumdum mo sa Semana Santa, giingnan niya mga tinun-an, dili ba kamo makapabilin kanako bisag usa lang ka oras? Usa ka na sa mga butang atong hinumduman sa atong pagpabilin na ng Holy Hour alang sa adore, pag-worship sa Blessed Sacrament, sa Holy Eucharist.
nga ipahigayon sa simbahan espesyal alang sa mga matuon. Ito kanang hinumduman nga ang panalangin sa Ginoo magpabilin unta kanato labi na kita nga aduna kitay devotion, aduna kitay worship sa Blessed Sacrament, sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Sa tumang pagsalig sa Dios